Hello everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello guys and welcome back to my channel. Karon ang atong himuong video is magpa-make up ko nga kanang ma-transform jud ko bitaw kaning ilo nga daplak adyo murag nagian sa pison kanang naay kinahanglan nga ma-transform ni. Tapos kinahanglan gajud nga inig make up nga mabaji ko. So na ako make up artist nga gihire gikan sa Japan. Uja dugay pa intaw ni siya ni abot kay gilaliman ka gi-quarantine og 14 days sa Manila nga na. So tapos mo man kuno yung mga information dito sa ilaha nga kanang perti gajud kunin ni si Jamorituki og naong bisa pang murag naong og daplak. So see you later ha. Hinahot pa unta nga maanga dyan ninyo ang video. Bye bye. Ang makeup nga tong panggamiton gikan pa intaw po din sa Japan. So kanang ubad diha kung gusto mo matag og makeup ay no pa dugay ayo ka wow. Send na dayon og makeup mo ni dya. Tapos may paring light si Mayor. Mamang kunoy kuan laro nga makagwapa usak po kuno nga makagwapa ng ring light. Akdi. So ayan mao ni ako ang makeup artist na gikan og Japan si Nicole Schwarzenegger. Basta so karon magsugod na mi di na gajud kapugngan nga marituki na gajud ni ang naong kay mahal man gud magparituki og naong. So I hope ka kuan kaning make up makagwapa jud ni Ginoo kung mao na gajud kini na gud ani man ingana pang sa Uy, ano man ingana pang sa basing. sa kuan pang sa ingana na sa kuto Masina basing. pa unsay akano pa atong gamit. Dermacool No, oy, di ka jud dili matabas-tabas. para Di na matabas-tabas ka dermal. super coverage. Oy, ganahan ox. Super coverage ni nga foundation. Api. Kawaki. Kau kawaki. Alan resugod yun. Pwede ba ni baji? Uy, nga na may bungot. Abasting. So kinahanglan ka jud nga magwapa ka jud kudan hing panahon na ni.
dapat manggod ka ng mag-makeup nga ni baga pa. Kag amo hang Shumera lagi pinubre at punta nga na magdunit ng Shumera nga imal. A few moments later. Kana ipalag na kay ayan, ito na guys. Fuck! Di ba? Malag Casey Sindingan. Mas makanta pa gadyo ko, strumming my pain with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I hear the song, a good song. I hear. Sige na. So ito na guys. Anong masay nyo ang sa akin transformation ha? Kung sa inyong matanaw. Kung gusto mo nga magsuot ko nga ni sige, just follow. Shudi pa do okay. Shudi pa do ka mailag sumpag, chismis pak. Pertic foundation. Pertic ong kilay corbada sa tent. Kana. So ayan ha. Kana na ay hinot punta nga mag-subscribe mo sa akong channel ha. Unya inyohan ning i-share kay transformation into lucky unya tumboy. So ito na ngayon. Thank you so much for watching. Babush ginamos mong termos.